Levitico Kapitulo 12. Ang pagputli sa babae nga bag-ong nag-anak. Og misulti si Jehovah kang Moses nga nagaingon. 2. Sultihi ang mga anak sa Israel sa pag-ingon. Ang babae kun manamkon og mag-anak og lalaki nan mamahugaw siya sulod sa 7 ka adlaw ingon sa mga adlaw sa iyang pagkahugaw tungod sa iyang sakit nga binulan mamahugaw siya. 3. Ug sa ikawalo ka adlaw pagsirkunsidahan ang unod sa yamis sa bata. 4. Ug ang inahan magapabilin sulod sa katloan og 3 ka adlaw sa dugo sa iyang pagpaputli. Siya dili makahikap sa bisan unsang butanga nga balaan, dili usab makaadto sa balaang puloy-anan hangtod nga matuman ang mga adlaw sa pagputli kaniya. 5. Apan kung mag-anak siya og babayi nan mamahugaw siya sulod sa 2 ka semana ingon sa iyang pagkahugaw ug sa kan-uman og 6 ka adlaw magpadayon siya sa dugo sa iyang pagpaputli. 6. Ug kung ang mga adlaw sa pagpaputli kaniya matuman na tungod sa anak nga lalaki kun tungod sa anak nga babayi, magadala siya og 1 ka nating karnero nga may 1 ka tuig og panuigon alang sa halad nga sinunog, ug 1 ka kuyabog nga salampati kun 1 ka tukmo alang sa halad tungod sa sala, ngadto sa pultahan sa balong-balong nga pagatiguman ngadto sa saserdote. 7. Ug siya magahalad niini sa atubangan ni Jehovah ug magabuhat og halad sa pagtabon sa sala alang kaniya ug mamahinlo siya gikan sa pagpangagi sa iyang dugo. Kini mao ang kasugoan alang kaniya nga mag-anak og lalaki kun babayi. 8. Ug kung ang iyang kahimtang dili makaabot sa pagdala sa 1 ka nating karnero, nan magadala siya og 2 ka tukmo kun 2 ka kuyabog sa salampati, ug ang 1 alang sa halad nga sinunog ug ang 1 halad sa tungod sa sala, ug ang saserdote magabuhat og pagtabon sa sala alang kaniya ug mamahinlo siya.